Ang atong ebanghelyo gikuha kang San Juan chapter 1 verses 35 to 42. Ang mainungdanong panghitabo sa kinabuhi ni Juan nga magbubunyag mao ang iyang pagsaksi may tungod kang Jesus. Mao man gani nga ang iyang duha ka disipulo dali rang mibiya kaniya aron pagsunod kang Jesus. Tataw alang kanila nga si Jesus mao ang gisangyaw ni Juan nga magbubunyag nga Mesiyas, busa misunod sila dayon og nahimong mga tinun-an ni Jesus. Ang pagsunod sa duha ka mga disipulo kang Jesus dili magmalampuson kun wala sila imbitahan ni Jesus sa pag-ingon, dali kamo ug tan-awa ninyo. Busa mikuyog sila kaniya. Human sa ilang nakita ug nasaksihan, gisangyaw usab nila dayon ang ilang kasinatian ngadto sa uban. Sama pananglit kang Andres nga nangita dayon sa iyang igsuon nga si Pedro aron makahinagbo niya si Jesus. Niya nang gutlua nadawat ni Pedro ang usa ka sangon nga gikan kang Jesus. Ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanag si Fas nga sa ato pa Pedro. Masabtan nato dinhi nga ang pagpakighimamat o pagsunod kang Hesus isip kordero sa Dios may tabo tungod sa panabang sa ubang mga tao nga gihimo sa Dios nga instrumento alang kanato. Ug kining paagiha nagpadayon hangtod karong adlaw. Maigsuon kini nga mga panghitabo diin ang mga disipulo nakakita og nakighimamat kang Hesus maghatag kanato sa kamatuoran kung unsa ka epektibo ang pagsaksi o pagsangyaw ni Juan nga magbubunyag. Siya ang nagpailaila kang Hesus ngadto sa katawhan, apil na ngadto sa iyang mga disipulo. Busa malipayon siyang mitugot kanila nga sila mahimong tinun-an sa iyang gisangyaw nga si Jesus. Gipakita niya ang iyang pagkamapaubsanon ug matinud-anon nga alagad sa Dios. Mga igsuon, may nungdanon nga ato usab nga pamalandungan ang mga gutlo nga una natong nakaila si Jesus aron atong matagamtaman usab ang kalipay nga atong nasinati atubangan sa iyang presensya. Kinsa man ang mga taong nagdala kanato ngadto kang Hesus aron ato siyang mailhan ug mahimamat diha sa atong kinabuhi. Kinsa man ang mga Juan nga magbubunyag sa atong kinabuhi nga nagpaila kanato kang Kristo. Milahutay ba kita sa atong kahibalo mahitungod kang Hesus? Gibansay ba nato ang atong mga nahibaluan kang Hesus diha sa atong kinabuhi? Aduna ba kitay gipaila-ila ngadto kang Hesus sa milabay nga mga katuigan ug sa katapusan nahimo ba usab kita nga mga Juan nga magbubunyag nga nagpaila kang Hesus sa atong mga kaigsuonan? Amen.